Maayong buntag diya sa inyong tanan. Unta maayong inyong buntag mga ka-viewers. Ang ulo sa mga nagbagang balita. Weather forecast. Alas 3 ganinang kadlawon, ang sentro sa mata sa Bagyong Jenny gibana base sa tanang available nga datos sa 360 km sidlakan sa Basco, Batanes. Nga adunay maximum sustained winds nga 165 km per hour. Duol sa sentro og paghuros hangtod sa 205 km per hour. Nagahulag ini west-northwest sa kada sigon nga 15 km per hour. Southwest monsoon nga nakaapekto sa Southern Luzon, Visayas ug Mindanao. Sa local news, paggamit sa face mask gibalik sa MIS or CDO, Governments versus Influenza-like Illness. NEDA 10, ika-7 ang Oro-Isip most competitive highly urbanized city sa Philippines. Nipah virus wala pa nakasulod sa nasod. Sa national news, ang Coast Guard na kinahanglan og dugang mga barko alang sa kanunay nga pagpatrolya sa kadagatan sa Philippines. Nagtaas ang presyo sa diesel, lana, gasolina paubos sa unang semana sa Oktubre. Ang magbabalaod, gibuhi pag-usab ang proposal sa silot sa kamatayon human sa Subic Drug Hall. Sa international news, Marcos, ipadayon sa Philippines ang pagdepensa sa teritoryo katungod sa mga mangingisda sa WPS. Local features, gikolekta sa mga voluntaryo ang 18 tonelada nga dili madugta nga basura sa mga baryo sa baybayon sa Cagayan de Oro. Ug sa sports, si EJ Obiana mipahuway sa tibuok tuig human sa record nga Asian Games romp. National features, giimbestigahan sa Pilipinas ang kamatayon sa trabahanteng Pinoy sa Saudi. So atong unahon paghisgutan ang weather forecast mga ka-Rob. Gitambagan sa pag-asa ang mga lugar nga apektado sa Bagyong Jenny ug ang gipakusog nga habagat nga magbantay sa mga pagbaha ug pagdahili sa yuta karong Martes. Alas 3 sa kadlawon karong adlaw, ang sentro sa mata sa Bagyong Jenny ginabana-bana base sa tanang available nga datos sa 360 km sidlakan sa Basco, Batanes. Nga adunay maximum sustained winds nga 165 km per hour. Duol sa sentro o paghuros hangtod sa 205 km per hour. Nagahulag ini west-northwest sa kada sigon nga 15 km per hour. Southwest monsoon nga nakaapekto sa Southern Luzon, Visayas ug Mindanao. Sa local news, Cagayan de Oro City gipahugtag balik ni Provincial Governor Peter Sr. Pedro Unabia ang health protocols nga angay sundon sa katawhan sa Misamis Oriental. Samtang nagpadayon ang pagsaka sa presyo sa bugas, ang mga pamilya kini human naglugwas sa request executive ang gobernador ngadto sa duha ka syudad ug 23 ka munisipyo nga ibalik pagsulob ang face mask ug mupatuman sa social distancing ang katawhan aron pungan ang pagkaylap sa influenza-like illness o ILI nga grabing naigo sa daghang ihap sa katawhan sa Northern Mindanao region. Miingon si Provincial Administrator John Venice Lagada nga nagsumikad ang lakang sa gobernador epekto sa alarma nga nahatag sa upat ka dagkong pribadong tunghaan dinhi sa syudad kay sunod-sunod gipanghilantan ang daghang estudyante ug mga magtutudlo sukad pa sa miaging semana. Gani, nasampit pa sa usa ka universidad nga naniguro sila pagkontrol sa pagkaylap sa ILI kay dili matago nga susami kinig mga sintomas sa Nipah virus nga mihimog outbreak sa kanusuran sa Malaysia, Singapore ug India sa magkalahing tuig. Sa mga karab no, magbantay-bantay gyud kita do magdala ta sa atong face mask ug alcohol. Kay nagkalap kini sa atong syudad ug lisod kaayo ni siya kumatakdan-takdan ta. So magdala kitag face mask ug alcohol mga karab no, ug hinaot musunod kita sa mga protokol sa bisag asang mga dapita. Kay aron dili mag-spread ang virus diri sa atong nasod. Mag-aamping kitang tanan. Ang Cagayan de Oro nakasulod na usab sa listahan sa top 10 most competitive highly urbanized cities in the Philippines sa 2023. Gikan sa ikawalo nga pwesto sa miaging tuig,
ang Cagayan de Oro City na himutang sa ikapito karong tuiga taliwala sa labing kompetisyon nga highly urbanized nga mga syudad sa nasud. Gikan sa ikawalo nga pwesto sa miaging tuig, ang Cagayan de Oro City na himutang sa ikapito karong tuiga taliwala sa labing kompetisyon nga highly urbanized nga mga syudad sa nasud. Base sa resulta sa kinatibuk-ang ranking sa 2023, Cities and Municipalities Competitiveness Index. Ang resulta gipahibalo ato sa Philippine Creative Cities and Municipalities Competitiveness Congress ni adtong Huwebes, Setyembre 28, 2023. Sa kategorya Most Competitive Highly Urbanized Cities, ang syudad na himutang sa ikaduha sa resiliency, ikalima sa innovation, ikawalo sa infrastructure, ikapito sa government efficiency, o ikapito sa most improved highly urbanized city. So kung sa Cagayan de Oro no, nakasulod kita sa top 10. Ug maayo gyud ka itong mga opisyalis diri sa Cagayan de Oro. Kay nga no, mahabuhat gyud nila ang mga roles diri sa atong city para molambo ug mahimo kitang mapasok kita sa mga top 10 nga mga highly urbanized city diri. Gipasalig sa Department of Health ni adtong Huwebes ang publiko nga walay natala nga impeksyon sa makamatay nga Nipah virus sa Cagayan de Oro. Pinaagi sa Center for Health Development niini sa Northern Mindanao, ang DOH mihimo sa pamayag taliwala sa mga taho sa virus nga mikalat sa Cagayan de Oro. Gusto namo nga matul-id kini nga sayop nga impormasyon. Opisyal nga gipadayon sa DOH nga walay kaso sa Nipah virus sa nasud niingon sa CHD. Gipasabo sa CHD nga samtang adunay mga kaso sa mga magtutudlo o mga estudyante sa Cagayan de Oro nga nagpakita og susama nga mga simptomas, wala pay piho nga virus nga nahibal-an nga nahinungdan. Maton sa DOH, ang Nipah virus kay mapasa sa mga mananap o mananap ngadto sa tawo. Kini nagpasabot nga ang mga tawo nga adunay kontak sa mga natapnan nga mga hayop o ilang mga likido sa lawas adunay peligro nga matapnan sa sakit. So, mga karab, wala gyud nakita nga impormasyon no nga nagkalat ang virus diri sa atong city. Pero di ta magkumpiyansa sa mga karab kay wata kabalo sa panahon nga basig nagkalat na di ay pero wala lang nakita pod. So, dili kita mag-spread og mga laing nga balita or impormasyon para dili kita magpanik. And kanunay lang kita magdala sa itong face mask o pagsulod sa face mask o magdala tag alcohol para dili ta magkaroon sa virus. So aniin natin sa national news mga karab. Gawas kung makakuha og dagang barko, ang Philippine Coast Guard mahimo mo pasalig sa dugang presensya sa mga dapit sa West Philippine Sea, sama sa Baho de Masinloc, apan ang kanunay nga pagpatrolya dili realistiko. Ang tigpamaba sa ahensya miingon. Sa pagkighinabi sa teleradyo serbisyo ni adtong Lunes sa buntag, si Commodore J. Tariela tigpamaba sa PCG sa West Philippine Sea, miingon nga ang Coast Guard makahimo sa regular apan dili makanunayon nga pagpatrolya tungod sa kasamtangang gidak-on sa mga barko niini. Regular but not constant, kasi we have to be realistic with our limited resources. It's not just Baho de Masinloc nga among girondang, matud niya. Matud niya nga ang Coast Guard Admiral Artemio Abu mipasalig sa PCG sa pasiguro sa kaluwasan sa mga mananagat sa Baho de Masinloc. Kami nagtuo nga mas maayong isustain ang among pagpatrolya dinhi sa Baho de Masinloc. Samtang sa samang higayon, mataga namo og presensya ang PCG didto og suportahan ang pagpangisda sa mga Pilipino, matud niya. So karon mga karab no, hisgutan nato ang presyo sa diesel kung nitaas ba o nibaba. Ang presyo sa diesel musaka samtang ang presyo sa gasolina o kerosene muus-us unang semana sa Oktubre. Matod sa mga kumpanya sa lana ni adtong Lunes. Ang Department of Energy o DOE una nang niingon nga walay dagkong kausaban sa mga sirkumstansya apan ang panginahanglan sa diesel mitaas tungod sa umaabot ka panahon sa tingtugnaw tungod kay gigamit kini nga heating fuel. Ang presyo sa gasolina, kerosene
Muos-os sunod semana apan nakita usab ang pagsaka sa diesel LPG. Kani mga diesel nga sakyanan no, nagtaas gyud ang atong presyo, so kailangan kita magtipid kung dili ang nga importante nga lakaw, dili nato lakhon, di ta magsiglaag. Kaya aron makatipid kita sa ato ang kwarta, di ta magsigig lakaw, ang dili po ta magsigasto sa atong mga diesel. So padayon kita sa atong national news mga karab no. Gibanhaw sa usa ka magbabalaod ni adtong Lunes ang mga sugyot alang reimposition sa death penalty sa nasod human na diskubrihan sa mga otoridad ang pagsulod sa binilyon nga kantidad sa shabu sa lungsod sa Subic, sa lalawigan sa Zambales. Si Surigao del Norte's 2nd District Representative Robert Ace Barbers nitug-an sa ANC nga iyang giduso nga ibalik ang silot sa kamatayon nga limitado sa mga kaso sa drogas sukad pa sa 11th Congress. Death penalty could be deterrent, matod ni Barbers, kinsa chairman sa House Committee on Dangerous Drugs. Gianunsyo sa mga otoridad sa miaging buwan nga mukabad sa 3.6 billion nga kantidad sa gituohang shabu ang nisulod sa usa ka pantalan sa Subic o napunta sa usa ka bodega sa Pampanga. Si Justice Secretary Jesus Crispin Remula niingon nga ang gidudahang drug shipment nga adunay mga marka sa Thai, dala ang chicharon ug dog food. Definitely, may foreign involvement ka international syndicate nga atong gisgutan. So sophisticated kaayo ni, is a world menace, matod ni Remulla. Apan niyang giangkon nga ang silos nga kamatayon usa lang kahiman nga magkapugong sa mga sindikato sa pagdala sa illegal nga droga sa nasod. Ang mayor nga reforma nga angay natong buhaton mao ang gireforma sa Law Enforcers Unit sa pagpaningkamot nga maapil gyud tingali og moral seminars, matod niya. Ang silos sa kamatayon gitawag sa Pilipinas ni atong 2006, ubos sa pamunuan ni Gloria Macapagal Arroyo. Walay ebidensya nga ang silot sa kamatayon usa ka epektibo nga pagpugong sa pagbaligya sa droga. Sumala sa usap ka pagtuon sa grupo sa katungod nga Harm Reduction International. Sa tinuod, sumala sa magamit nga mga bana-bana, ang mga merkado sa droga nagpadayon sa pag-uswag sa tibuok kalibutan. Bisan pa sa mga balaod sa droga sa halos matag nasod nga gibase sa usa ka pamaagi sa pagsilot, ingon niini. So nakalusot pag yun yung mga drugs, mga karab, no? Magtakata nga nung makasulod sila sa atong Pilipinas. And ana sila nga ibalik daw ang death penalty. Muuyon ba mo ani mga karab or dili? So magunaw-una gyud ta nga magdili magkumpiyansa sa atong mga ginakaon kay bati sa chicharon daw og dog food gipaagi ang mga droga niini. So sa international news sa mga karab, si Presidente Marcos ni atong Biyernes miingon nga ang Pilipinas magbutang og lig-on nga depensa sa iyang teritoryo ug sa mga katungod sa iyang mga mangingisda human sa bag-uhay nga pagbutang sa China og 300 meters nga babag aron babagan ang entrada sa usa ka lagun sa Panatag Shoal sa probinsya sa Zambales. Ang presidente sa iyang unang mga pulong mahitungod sa pinakaulahing hinungdan sa tensyon sa pag-access sa usa ka strategic shoal sa West Philippine Sea o WPS. Miingon nga ang nasod nagpasiugda sa iyang katungod sa papangisda sa iyang exclusive economic zone. Ang atong buhaton mao ang pagpadayon sa pagdepensa sa Pilipinas, sa maritime territory sa Pilipinas, sa katungod sa atong mga mangingisda, sa papanagat og isda sa mga lugar nga ilang gihimo sulod sa gatusan katuig na, matod ni Marcos sa mga tigbalita. Sa iyang kamanduan, ang Philippine Coast Guard o PCG ni adtong Lunes miputol sa babag nga gihimo sa China nga nagpugong sa pagsulod sa gikaaway nga Panatag Shoal. Usa ka lugar nga kontrolado sa Beijing sulod sa kapin sa usa ka dekada. Ang usa ka espesyal nga operasyon sa PCG nagtangtang sa babag. Nagtimaan nga ang pag-instalar niini usa ka paglapas sa international nga balaod o peligro sa pag-navigate. So mga karab no, gibabagan man di ang dagat no. So luoy kay atong mga mangingisda kay
mo na lang nilang source of income tapos gibabagan pa sa tagalan na asod. So kita maghinaot nga maundang kini o hapsay na para atong dili maapektuhan atong mga mangingisda kay mora nilang source of income. So ani ta sa atong local features nga bahin, no? Ang paghakot nga nakolekta gikan sa 6.98 kilometers nga baybayon sa 12 ka mga baryo sa baybayon nagpamatuod sa gipaabot. Ang mga kabaybayonan sa Cagayan de Oro napuno sa dali nga gilabay nga mga plastic nga butang sama sa mga wrapper, sachet, pouch o plastic nga mga materyales sa Cagayan de Oro, Philippines. Dulan sa 18 ka toneladang non-biodegradable solid waste ang nakolekta sa 1,526 ka mga voluntaryo ni adtong Sabado, Setyembre 16, dihang ang Cagayan de Oro City may apil na usab sa kampanya sa International Coastal Cleanup o ICC. Ang paghakot nga nakolekta gikan sa 9.98 kilometers nga baybayon sa 12 ka coastal villages nagpamatuod sa gipaabot sa miaging tuig. Si Gerson Ebal, kinsa nangulo sa Cusgan Volunteers Incorporated nga nakabase sa Cagayan de Oro ug miapil sa tinuig nga Coastal Cleanup Program sukad ni adtong 2020. Mikumpirmar nga ang kasagarang mga butang nga ilang nakit-an daplin sa baybayon mao ang mga plastik nga botelya, mga wrapper ug mga sachet. Matod ni Ebal nga gilugwayan sa iyang grupo ang ilang cleanup operations ngadto sa mga sapa ug tungod kay ang mga maong mga naagian sa tubig nagsilbi nga agianan sa mga solid waste sa panimalay. So saludo ko sa namuno aning kuano clean up drive kay para mahapsay ang atong mga kadagatan dari kay makita nato sa atong mga baybay nga dagan kay mga sachet ug tuod man nga gubot kaayo and dili siya healthy para sa atong environment. So saludo ko sa mga namuno ani ug sa mga nagtabang sa mga volunteers nga nagtabang nga malimpyo ang atong baybayon. Ug anian ta sa atong sports nga bahin, mga karab. Human sa usa ka makagun-ob nga record sa bulawan sa medalya nga sa usa ka paagi nakabayo sa espiritu sa nahugno nga contingent sa Pilipinas sa Hangzhou, China, si EJ Obiana adunay nahibilin nga tuig sa pagpayahay sa dili pamuhimo ug laom nga paglusot sa paggukod sa titulo nga labing hinungdanon. Ang modala sa 27 years old nga Pilipino ngadto sa athletics immortality. It has been an amazing year for me and I'm very proud of it. Matod ni Obiana. Pipila ka gutlo human sa paghawan sa 5.19 meters sa pole vault final Sabado sa gabii sa Hangzhou Olympics Sports Center Stadium nga naghatag sa Team Philippines sa ilang unang bulawan medalya niin ng mga dula. Kini maoy gipaabot nga kaduugan sa taga-Tondo. Ug usa ka angay nga pahulay ang sunod pagkahuman sa usa ka panahon nga puno sa paggalig. I'm turning it off for a moment to enjoy the rest of the year, said Obiana after resetting the Asian Games record. Apan ang mga tawo kinahanglan nga mangutana kaniya bahin sa Paris 2024. I don't want to think about it yet. Matod sa world number 2, human usab na pabilin ang continental title nga iyang nadaog sa Asian Championships. Duulan sa 3 ka bulan ang milabay dito sa Bangkok, Thailand. Gisulayan usab niya ang paghawan sa 6.2 meters aron ma-reset ang sumbanan sa rehiyon nga iya usab nga gipanag-iya apan napakyas. Ang Italy-based nga si Obiana nakadaog sabog silver sa World Athletic Championships sa Budapest, Hungary ni adtong Agosto ug laing second place landing sa Diamond League final sa Eugene, Oregon sa miaging buwan. Sa duha ka okasyon, si Obiana mi-check-in sa ikaduha sa world champion o record holder nga si Armand Mondo Duplantis sa Sweden. Kinsa sa walay duha-duha, mao gihapon ang iyang labing dako nga target
sa glitzy fashion capital sa wala pa'y usa ka tuig. So saludo ko kay AJ Obianano nga nakadala gyud siyang medalya. Mga medalya nga nagrepresenta sa Philippines, and saludo ko siya kay gibuhat ni iyang hantod siyang makaya, and Philippine represents. Og diri na punta sa atong national features. Ang Pilipinas ni adtong Lunes nagkanayon nga ilang giimbestigahan ang kamatayon sa usa ka Filipino nga trabahante sa Saudi Arabia. Gikumpirma sa Department of Migrant Workers o DMW sa usa ka pahayag ang pagkamatay ni Marjoret Garcia, usa ka domestic worker nga na-deploy sa Saudi kaniadtong 2021. Ang 32 years old nga Pinay nakitaan nga adunay mga samad dinunggaban ang mga taho sa media kaniadto nag-ingon. Ang DMW miingon nga ang opisina niini sa Al-Khobar o ang Overseas Workers Welfare Administration nakig-alayon sa Philippine Embassy o Saudi Police aron matino ang circumstances behind sa kamatayon ni Garcia. Ang DMW nagtrabaho usab alang sa dinaliang pagbalik sa mga patayng lawas ni Garcia sa Pilipinas. Gipasaligan namon sila sa among padayon nga suporta sa panahon sa ilang kasubo o sa nagpadayon nga imbestigasyon, ingon niini. Sayo ning tuigas si Julie B. Ranara, usa ka Filipino nga trabahante sa Kuwait, napalagang patay sa usa ka deserto sa Gulf State. Ang autopsy report nagpakita nga siya mabdos sa panahon sa iyang kamatayon. Ang sad-an, ang teenager nga anak sa amo ni Ranara gisentisyahan sa miaging bulan og 15 ka tuig kapag kabilanggo tungod sa pagpatay, sumala sa Department of Foreign Affairs. Okay, dirita sa international features. Hatagan sa Canada ang Pilipinas og libreng access sa state-of-the-art satellites nga magtugot sa maritime enforcers sa pag-survey halos sa real-time sa mga barko sulod sa exclusive economic zone sa Pilipinas. Gitugutan sa mga satellite ang mga otoridad nga makit-an og masubay bisan ang mga ngit-ngit nga barko o mga barko nga gipalo ang ilang mga transmitter sa lokasyon aron malikayan ang pag-ila, sumala sa ambasador sa Ottawa nga si David Hartman. Gawas sa pag-access sa mga satellite sa Canada, ang Ottawa nagpadala usab og laing Halifax-class frigate aron moapil sa unang higayon sa hiniusang Philippine-US naval exercise nga sama-sama gikan Oktubre 2 hangtod Oktubre 13 sa habagatang Luzon. Magpadala usab ang Canada og active duty defense attached ngadto sa Manila sa unang higayon sugod sa Oktubre isip kabahin sa mga paningkamot niini sa pagpalibgon og pakipagtambayayong sa seguridad uban sa nasud. Ang dagat sa China nga among determinado nga mabalaka. Miingon si Hartman sa usa ka press briefing kaniadtong Sabado sakay sa HMCS Vancouver. So anian nata sa tong social media roundup. Ang K-pop girl group nga Twice nakatakdang mo perform kaduha usab sa Bulacan diin gisurpresa sa Live Nation Philippines ang Pinoy Once sa dugang adlaw sa konsyerto. Niadtong Sabado gibutyag sa concert promoter nga Live Nation Philippines nga magdugang sila og Oktubre 1 Domingo, show sa Twice Philippines Arena sa Bukawi, Bulacan. Gitapos sa K-pop group nga Twice ang back-to-back sold out nga mga konsyerto sa Philippine Arena niadtong weekend. Si Gio, Tsuyo, Mina, Jonghyun, Dayon, Sana, Momo ug Nayon adunay duha ka nindot nga gabii nga nagpasundayag sa ilang mga hit at ubangan sa ilang mga Philo Ones. Gikalipay usab sa mga tawo si Chaeyoung nga wala tungod sa mga isyu sa kahimsog. Matag higayon nga iyang imahe nga mag-flash sa dako nga screen. Wow, sana all sa mga ones, no? Sana all nakaadto sa concert. Sana all kaayo mo nga naamoy ang amount sa money para makaadto mo mga concerts, no? Regards na lang ko sa mga Twice, no? So ug sa atong Christmas countdown mga karob, aduna na lang tay 83 days bago magpasko.
ninong og ninang, ang gawas na mo ay namutago-tago kay para maghatag na mo og gifts para sa mua. Ay, taysa, ninang pudi ay ko no. Ninang ko, so di ta magtago-tago kay kailangan ato tong hatag responsibility sa atong mga inaanak dira, mga upat na pud ba na akong mga inaanak, mga karob. So kailangan kita mag-andam-andam sa itong mga kwarta, mga ninong og ninang para natay ika-provide sa atong mga inaanak. Ug diri natapos ang atong balita og impormasyon nga nakuha gikan diri og gawa sa nasud. Please like, subscribe, and share Pinoy Rob on YouTube channel. Ug daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa Pinoy Rob News channel. Subli, daghang salamat ug dalaygon ng Dios.